Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Si Saint Irenaeus, usa sa unang mga church fathers nga nagpalalom sa pagsabot sa misteryo ni Kristo. Sa iyang pamalandong sa transfiguration o sa pagkausab sa naong ni Kristo, nag-ingon siya nga, Gloria enim del vivens homo. The glory of God is man fully alive. Sa binisaya pangahubad, ang himaya sa Diyos mao ang tao nga mabuhi sa hingpit. Para kang Saint Irenaeus, dili himaya sa Diyos ang tao nga nasiakan, naguba ang paglaom o napalong ang kadasig. Ang himaya sa Diyos makita kung ang tao napuno sa grasya, nagpuyo sa kamatuoran o naglakaw diya sa kahayag. Ang transfiguration, dili lang pag-usab o pagbag-o sa panagway ni Jesus, kundili nagpadayag unsa ang mahimong panagway sa tao kung siya magpabilin diha sa Dios. Ug mao niya ang atong makita diha sa nahitabo sa transfiguration. Giuban ni Jesus si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa taas sa bungtod. Dito sa ilang atubangan na usab ang iyang panagway, nisidlak ang iyang naong sama sa adlaw ug nahimong puti ang iyang bisti sama sa kahayag. Mitungha si Moises ug si Elias nga nakig-istorya kaniya ug gikan sa panganod nadungog ang tingog sa amahan nga nag-ingon nga siya ang gihigugmang anak nga angay paminawon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagkausab sa panagway ni Jesus usa ka pagpadayag kinsa gyud si Jesus o kinsa kita diha kaniya. Dili aksidente nga dito sa bukid kini nahitabo. Kay sa kasulatan ang bukid lugar kung diin mahitabo ang tagbo sa Dios ug sa tao. Sama sa bukid sa Sinai, dinhi usab gipadayag ang kahayag sa presensya sa Dios. Ang kahayag nga misidlak sa naong ni Jesus nagpasabot nga siya dili lang ordinaryo nga magtutudlo kundi anak sa Diyos nga napuno sa himaya. This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to Him. Matthew 17:5. Kini mao ang akong hinigugmang anak, nga akong gikahimutan, paminawa ninyo siya. Ang pulong nga, listen to Him, paminawa ninyo siya, usa ka sugo. Dili lang ni usa ka suggestion. Dili ni suggestion. Sa atong kinabuhi, daghang tingog ang atong paminawon. Tingog sa social media, tingog sa kalibutan, tingog sa mga higala, tingog sa atong kahiladman. Apan ang amahan, nag-awhag, nagsugo nga paminawon si Jesus. Ang Kwaresma usa ka panahon sa pagpahilom aron madungog nato pag-usab ang iyang tingog. Kung dili kita mamati, dili nato masinati ang kahayag sa transfiguration. Kung mamati kita, hinay-hinay usab, mausab ang atong panagway. Dili sa gawas, kundili sa sulod. Kabantay mo sa Pink Sisters. Sulay rin gud ninyo bisita kanang mga Pink Sisters. Mao ni silang mga madre nga walay laing buhat kundili magyampungad sa tabernakulo, magluhod, magampo adlaw o gabi diha sa ilang kumbento. Lantawan na ilang mga naong hayag. Murag walay gipas-an. Kita tungod sa kadaghan natong mga gipaminaw nga tingog usahay buntag sayo pa atong naong Berni Santo na. Ang pagtan-aw kang Kristo o pagpaminaw kaniya mao ang paagi sa atong pagbag-o. Dili instant ang pag-usab apan proseso ni siya sa grasya. Sa matag pag-ampo, sa matag sakripisyo, sa matag pagpasaylo, nagasidlak gamay ang kahayag sa Dios sa atong kinabuhi. Busa ang transfiguration dili lang para sa mga apostoles kaniadto. Kini para kanato karon nga usahay gikapoy, usahay naglibog, usahay nahadlok sa umaabot. Gipakita ni Jesus ang himaya aron andamon sila sa iyang pag-antos sa krus. Gipakita ni ang kahayag aron
dili sila mawad-an og paglaom sa kangitngit sa Kalbaryo. Ug sa atong kahintang gipakita usab niya nga ang katapusan sa pag-antos dili kangitngit kundi ang pagkabanhaw. Ang pagkausab sa panagway ni Hesus usa ka pagpadayag kinsa gyud si Hesus ug kinsa kita diha kaniya. Ikaduhang punto, ang pagkausab sa panagway ni Hesus usa ka imbitasyon sa pagnaog sa bukid aron magpuyo sa kahayag sa ubos. Ganahan si Pedro nga magpabilin didto og magtukod og tulo ka payag. Natural ra nga gusto ta magpabilin sa nindot nga kasinatian sa pag-ampo o sa retreat. Apan wala didto nagpabilin si Jesus na naog siya uban sa mga tinun-an. Ang kahayag di ay nga ilang nasinati dito sa bukid, angay dadon ngadto sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang tinuod nga pagbag-o makita dili lang sa sulod sa simbahan, kundi sa balay, sa opisina, sa dalan, sa atong taras ug batasan diya sa atong pagtratar sa atong mga kaila ug sa komunidad. Kung nakasinati kita sa presensya sa Dios, kinahanglan makita sa atong pagtrato sa uban. Mao nga naog sa bukid kay didto sa ubos atua ang tinuod nga pag-alagad. Ang pagkausab sa panagway ni Hesus usa ka imbitasyon sa pagnaog sa bukid aron magpuyo sa kahayag sa ubos. Story time. Sa Caleruega, dito sa Batangas, naay gitawag nga Transfiguration Chapel nga nahimutang sa usa ka bungtod nga kung tuwa ka didto, kita kaayo nimo ang kalapad sa kapatagan. Ang maong lugar gipili aron magpahinumdom nga ang katahom sa kinaiyahan usahay usa ka pahimangno sa kahayag sa Dios nga nagpadayag sa Transfiguration. Naturalmente, daghang magtiayon ang gusto magpakasal didto. Nga daw, diha sa ilang pag-aydo, naa sila sa dakong bukid uban sa Dios. Apan sama sa mga apostoles ang ilang aydo, kinahanglang mapuy-an diha sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi, isip magtiayon. Ang kapilya sa Transfiguration nahimong simbolo nga ang pagtagbo sa Dios sa taas nga lugar, maghatag kusog sa pag-atubang sa tinuod nga kinabuhi sa ubos. Dili magpabilin sa bungtod, kinahanglan mo kanaog aron ipadayon sa matag adlaw nga paningkamot ang kaminyoon og pamilya. Busa ang Transfiguration, usa ka pahinumdom nga ang Kwaresma dili lang pag-antos kundi pagbag-o usab. Gipasidlak ni Hesus ang iyang himaya aron atong mahibaluan nga ang Dios nagtinguha nga kita mahimong hingpit diha kaniya. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang Transfiguration nagawhag kanato nga musaka sa bukid sa pag-ampo ug maminaw pag-ayo kang Hesus. Kung ikaw gikapoy, saka sa bukid sa pag-ampo. Kung ikaw nalibog, paminawa ang iyang tingog. Kung ikaw nahadlok, tanawa ang iyang kahayag. Dayon, naog ug dad-a ang kahayag ngadto sa imong pamilya, sa trabaho ug komunidad. Himoa kining Kwaresma isip usa ka panaw sa pagbag-o. Ug sa katapusan, hinaot nga sa atong kinabuhi, makita ang tinuod nga kahulugan sa pulong ni Saint Irenaeus. Ang himaya sa Dios mao ang tao nga nabuhi sa hingpit diha kang Kristo. The glory of God is man fully alive. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.